Sa ko. Oh, na-stress Ay problema. sama nito. Unsa problema nimo ngano man nga gipaundang kas manabang? Mao lang ito dong imong asawa ako mga nabang mga kami kambayan. Mao gani. Oh. Ano lang tiya? Istorya lang sa atong YouTube channel ha. Mag-artista ka atong mo nag-shooting eh. Ano ko konsulti sa? Ikaw yung nga, hala, dili naman ko mag-artista ron, o dili naman ko manabang ron, mag-artista lang ko yung YouTube channel, alimo ko i-tres buwaka, tanawa na niyo ang amo salida. Okay. Shooting eh. Di naman ko manabang ron, mag-artista na ko sa channel. Alimo ko i-tres buwaka. Alimo ko itris buwakak. Ah. Nga ako, mag-artista na ko, di na ko manabang. Agwapa na ko na artista. Ay, limpyo na kita. Limpyo na tanong. Oh, sige, babay. Nakita na ni sa mga katawhan sa Di na nanganak ka manabang. sa mga pasyente na ko. Hadi na. Di na ko doon. Maski mga, basag mga anak pa ko kung kugalingon dong. Di ko manabang. Di. Mga anak ko sa kung kugalingon. Di na ko manabang. Saan mo tiya? Mudagan kong disek. O mulusot sa akong bata. Biyaan na akong bata. Basta babot lang kong disek. Kita ko diyan, dali. Dali, pagdali ang taon din namin. Mga anak na ko. Abot. Dali ko diyan. Ayaw sa Ito na sa mananabang. Oh, ay sa gutong, dali. Dali. Ato tayo lang, dulol. Asa nga bala na natin, dolor? Ato na. Nabuang ka man. Mga anak na ko. Ito pa mo babae pa ka din ha. Ay sa gutong. Nautang ako ba? Doon na kayo. Una na lagi. Dali. Mga anak na ko. Dali ah. Mugawa. Mga anak. Di na pwede. Ato na kay district na. District na ika anak. Mga anak na dyan ko. Ate, hospital. Pwede. Balaod. Basking mag-ungong pa sa sabakan sa inahan. Di na dyan ko nung pwede. Mapriso mi, oy. Mamong mi. Ayaw. Ato tag district ta anak. Ay, lagi kay. Ikaw mo. Wala na yung ungong na. Bahala. Amo na nang tumanon ang pagbuot sa mga sa gobyerno. Na di na dyan pwede manabang mi. Hala ka mo, ika na lang doot ba na? Ika na lang diha. Ay na lang ko kasi Di na ko magilabot mi na usa. Hoy, di na dyan ko magilabot anak. Bahala na mo diha. Bahala. Hala ikaw, imang ka na ikaw na nagpaburot sa imong asawa. Imong obligasyon na. Ay may apil manabang. Mapriso na me. Mapriso di na ko anak. Di na ko manabang, di na jud. Bahala yung na. Tabangi. Nganong mga ninyo dala? Dito sa mo bukid ka. Sing alita mo daan dito. Wa ka magsakit ba ni adto mo dito. Ni kalit rin na. Sakit. Mga anak. Makitaw. Dili na din pwede magawa sa Dito. Balag dito. Ikaw na lumot. Nigawas ako tiya. Nigawas ako. Ayaw ka. Madakpan ko pulis. Tiya. Nigawas ako. Matagag na. Hulbuta rin niya. Nanganak kaging taon gina kay ang bata na nakuan yun, nahulbot yun. Bahalan lang kay Stitan Lord, di naman kinsa manabang. Bitahan lang kay naluwas yun imong pagpanganak. Bitahan lang taon kay naluwas kita na atong anak to. Pagkintaan mo kay okay na ka? Lipong pa ko bago ko ng anak. Okay na ka? Minon nimo. May ganito kay mayroon imong pagpanganak. Tagag yung anak, naaratan din sa lipon mo yung anak. Nanakaling totoo yan. Ans pa boy, biyaan ta sa manabang tiya dolor sa day. Ay, tangan itong kinabuhi eh. Dili ta kapugos niya, kay dili naman siya manabang. Ya, asa mo rin itong anak? To di ato ko gibutan day. Ano yun, man taon to eh, kwa kain taon to. Ako gipahinga to may punuan sa kuan. Day, init pa kayo. Okay na kamla to ka tuto na na. Ato buaw ni mga anak. Salamat daw sa tong anak day. Buting laki tong anak day. Laki? Oo. Liwat kayo na lingon. Ato na. Atong anak ay luoy kayo. Ato luyo, man taon ng anak ko eh. Anak ko. Wow na? Totoy to mama. Nalagat nga lang na naman, ngipon. Ngipunggot naman na. Ang angki na dugay man ikawas. Papa. Anto mama papa. Bali ay! Papapapa rin ang guwang, may gano'n mo na! Bahala ka niya!